Update karon sa dalan diri sa Barangay Bubong Kitaw-Taw Bukidnon lahos sa Barangay Kauyunan Kitaw-Taw. So gisugdan na paingon diri sa Mulita River para nga tauranan og tulay. So doon na dayon kaayo ang pagpadulong sa sentro sa Kitaw-Taw sa taga Barangay Bubong, kay mulibot pa man sila sa Don Carlos ay sila makaabot diri sa sentro sa Kitaw-Taw. So ako ipakita sa inyo ha, grabe na gid kalapad ang pag kabkab sa nga kontraktor. Sila ang nakadaog sa bidding alang sa pag-construct niini sa tulay. So grabe gid ka dako, nakankan gid og maayo mga higala. So mao na ang ilahang agi. Grabe gid kalawom kaayo ang mga agi sa yuta nga nangakabkab. So mao na da sa ubos, mao na ang tulay. Unya katong dito sa Tabok, mao na ang Barangay Kauyunan Kitaw-Taw. So tulay lang gid ang nagpagitan ni kay kanimang kung Barangay Bubong. Maong ginganlan siya og Barangay Bubong kay mura bitaw siya og mao'y atop kay ang boundary ani sa kuan Kauyunan o Kitaw-Taw Bubong. Mao ang Mulita River. Ang boundary po sa New Visayas, Don Carlos o Barangay Bubong, Lalapoy River po. So mao na nga grabe gyud ka dako kaayo ang kabkab mga higala tungod kay bakilid man gyud ni siya nga lugar. Mao ni ang mga panghitabo nga grabe gyud ka lapad sa ilahang cutting, kay once nga mga bakilid man gud ing aning sistema, dako kaayo o cutting, cut and fill, dako gid kaayo mga higala. So wala gyud imposible ma-concrete gid ang dalan mga higala bisag kung sa kalisod sa area mga higala. So daghan kay mga kabataan maglag-lag diri. So atong makita no nga kamulo pa gyud og kinabkabay diri. So tan-aw na to, grabe ka amazing kaayo. Kuyaw na gid kaayo kay lawom na gid kaayo ang ilahang mga gipang backfill nga mga yuta diri. So daghan kayo mga ilang mga backhoe nga gigamit diri. So delikado kaayo ni siya o dili gid mabantayan. So mao na nga maguba gyud ang kinaiyahan, maguba gyud ang kadalanan, pero ang resulta pud ani paspas nga access sa mga produkto sa taga Barangay Bubong lusot sa sentro sa poblasyon Kitaw-Taw Bukidnon. So delikado, kuyaw kaayo. So atong dulitan na to ron dito sa Barangay Kauyunan mga higala. Barangay Kauyunan na diha.